Ang daang kasabutan, Genesis 10. Mao kini ang mga kaliwat sa mga anak ni Noe nga sila si Sem, si Ham ug si Japet. Ang ilang mga anak nangatawo human sa lunok. Ang mga anak ni Japet mao sila si Gomer, Magog, Maday, Javan, Tubal, Mesek, ug Tiras. Ang mga anak ni Gomer mao sila si Askenas, Rifat, ug Togarma. Ang mga anak ni Javan mao sila si Elisa, Tarsis, Kitim, ug Dodanim. Sila mao'y mga ginikanan sa mga tawo nga nagpuyo sa kabaybayunan ug sa mga pulo sa dagat. Mao kini ang mga kaliwat ni Japet nga nagpuyo sa ilang nagkalain-laing kabayanan ug kanasuran. Ang matag usa nila kapundok may kaugalingong pinulungan. Ang mga anak ni Ham mao sila si Cus, si Ehepto, si Put, ug si Canaan. Ang mga anak ni Cus mao sila si Seba, si Havila, si Sabta, si Raama, ug si Sabtika. Ang mga anak ni Raama mao sila si Sheba, ug Dedan. May anak si Cus nga ginganlag ni Nimrod, nga mao'y unang bantugang tawo sa kalibutan. Pinaagi sa tabang sa Ginoo na himo siyang labing maayong mga ngayam sa tibuok kalibutan. Busa ang mga tawo moingon, himuon kaunta sa Ginoo nga sama kamaayong mga ngayam ni Nimrod. Ang unang gingharian nga iyang gimanduan naglakip sa Babel, Erech ug Akkad. Nahimutang kini sila sa yuta sa Shinar. Gikan sa maong yuta mipanaw si Nimrod paingon sa Assyria o gitukod niya ang mga syudad sa Nineveh, Rehoboth, Kala o Resen, nga diha sa tunga-tunga sa Nineveh o sa dakong syudad sa Kala. Si Ehepto mo'y ginikanan sa katawhan sa Ludim, sa Anamim, sa Lahabim, sa Naphtuhim, Petrusim, Katohrim, o Kasluhim, nga maoy gigikanan sa mga Filistihanon. Ang mga anak ni Kanaan mao sila si Sidon, ang kamagulangan, ug si Het. Si Kalyat usab ni Kanaan ang mga Jebusihanon, ang mga Amorihanon, ang mga Gergasihanon, ang mga Hibihanon, ang mga Arkihanon, ang mga Sinaihanon, ang mga Arvadihanon, ang mga Simarihanon, ug ang mga Hamatihanon. Unang nagbulag-bulag ang nagkalain-laing mga banay sa mga taga-Kanaan, hangtod nga ang ilang mga utlanan nagsukad sa Sidon, padulong sa Gerar, hangtod sa Gaza, ug paingon sa Sodoma, Gomora, Adma, ug Jeboim, hangtod sa Lasa. Mao kini ang mga kaliwat ni Ham, nga nagpuyo sa nagkalain-laing mga kabanayan o kanasuran. Ang matag usa kapundok may kaugalingong pinulungan. Si Sem, ang magulang ni Japet, mao ang ginikanan sa tanang Hebreo. Ang mga lalaking anak ni Sem mao sila si Elam, si Asur, si Arphaxad, si Lud, ug si Aram nga mao'y mga ginikanan sa mga katawhan nga dagdagdala sa ilang mga ngalan. Ang mga anak ni Aram mao sila si Uz, si Hul, si Geter, ug si Mas. Si Arphaxad mao ang amahan ni Sela, ug si Sela mao ang amahan ni Eber. Duha ang anak ni Eber, ang usa ginganlag Pelega, kay sa iyang panahon ang katawhan sa kalibutan nabahin man ug ang ngalan sa iyang igsuon mao si Joktan. Si Joktan mao ang amahan ni Almodad, Selap, Hasarmaber, Jera, Hadoram, Uzal, Dikla, Ubal, Abimael, Sheba, Ofer, Habila,
o ni Jubab. Silang tanan mga anak ni Joktan. Ang yuta nga ilang gipuy-an nagsukad sa mesa paingon sa Sipar. Sa kabukiran dapit sa silangan, mao sila kini ang mga kaliwat ni Sem nga napuyo sa ilang nagkalinlaing mga kabanayan o kanasuran. Ang masag tag-usa kapundok may kaugalingong pinulungan. Kining tanan mao ang mga banay sa mga kaliwat ni Noe, sumala sa ilang tagsa-tagsa kakaliwat ug nasud. Ang tanang kanasuran sa kalibutan naggikan ni ining mga anak ni Noe human sa lunod.